Oh, sayaw. Hingog ng manok. Ano ba ko? Kay kada, basta, pahibaw man akong itari na siya. Ano ba? Oh, mahanak ko ng manok eh, galas 12 ka na, takdon na gid, kuwanas buwan. Ano ka ron, takdon na ron. Ano, kainin man ka? Buwan na. Ito, Ito, ipatayo na. Kung lagi ka naman, mahanak mo ko na interesting yung lagi manok ka. nga, mahanak yung manok nga. Bitaklo, bitaklo! Nani? Uy, ako lang gikuan ba, gi-translate ba? Oo, girilin mo. Oo, akong gilili ba dyan? Bitaklo, bitaklo! Itarin ako, bitaklo! Buwan, hanas. Ay! Mao, Jay, pirmi ko makita na mag-drive og kuan ganang Hilux. Oo, Tungod din na siya manok. tungod man nagtagsara na niya mo, bitong, manang di ka katuo nga naabot nag 20 katuo yung manok. Lo, Kato bitong kako katong drama sa Dewa XP sa una. XP. XP itong winop. Mo na siyang klasiha. Mao din nagikuha ano istorya Jay. Mo na siyang abot na sa kakay basta mo man yung mga istorya. Ito. Tungutan na rin niya, gingnan nga. Ano? Nuk, ano sa mitikitari? Ito baga manok. Yung manok nga. Pitsakin si Bataklo, pitsakin si ta. Luwang mo na mo tinuod bitaw. No, lagi. Utang na siya, Bob. Huwag mo siyang kwartas mga, karang turko. Dili kay kwartahan man sa taklo daan. Sa una ko no ba, nga katungo pa si kwarta ba? Ah, okay. Giaan ko na siya drug lord diri gud. Dali kayo pagkadato no. Hmm. Butog. Pag-abot ng hapit na pitsa 15. Isyo na. Hmm. Anang ko ana gid adlaw gid ipitkin siya pag-iyon manok. Ganang si kwarta. Pero kaya yung kasado ato, 120,000. Ho. Iprinda mo niya yung balay. Ya sa giyano mo lang. Bisag ako, bisag yurot pa na ako, bisag 1 million pa ko pusta, basta sure jud nga makadaog ang mga manok. Ya gid muna na no kana mga kuan ba sige, tilimadon ba? Kasi tawag ang inana sa mga katiwangan. Tilimadon lagi. Ana Iya, tilimadon kan tilimadon. Kuan man na kana nay. Lunop mo may tilimadon. Oo. Kanang murag dagon mo ko na tawag na. Ah, mao siguro nang tinuod siguro tong manok ni San Pedro sa una nga kuan atong sa mo istorya niya. Pirmi lang kabuno. Ko bitaw nang wala siya gitawag og kanang gahom. Ay gahom ba? Oh, ano ba? Karo pitsa 15 na. Pitsa 15. Oh. Dito. Tawag ko na eh. Derby man. Ya so good. Pero nailan na siya daan nga mauna iyang kalidad o wala. Wala, di man sa ilado. Usa ra kay kabuk manok niya. Pero kabilin to siyang tatay ba? Tari na. Kanda di sa istorya di sila. Look, okay na. Ano manok ka? Ready na kayo, kondisyon na kayo. May taklo. Ano na? Tira ako ano, si tawag na. Parang buhi na ba? Oh, Buhi na. sikat man na ana. Di, buhi na. Di, Buhi, buhi oh, ko. Kay langan mo tawag sikat pa ta. Ano ro, saltor ba kayo? Mga likon kay kurta, ilado mo kayong kontra niya. Ang taga Negros. Ano? Ang good. Paano kaya ito palib? Dito gyud. Gisi diri oy. Pako. Ang kontra. Di ako itong manok na masulti. Manok mo. Nego. Igor ka ana kapag pa ng kamot ba? Yawan ana di si Betaklo. Jukol man niya. Look, okay ra. Namang manok. Okay ra po ni posta. Oh, ikon gyud ay manok ka day. Una niya. Una nagsikita mil. Well ga sabong ni puno ba gyud? Ana sige. Lagi daga mo dawat ato kay Samdan man Unsa siya. na gud? Sali daga siya. Oo. Gatik ba? Gatik. Right mo manok kay kumausad ba? Sus karon balik sa ana. Wag. Sus, adiri na sa pikas mo na igo. Anduan na. Udo na. Yung kapakan na ngawali na lagi pako lagi. Oh, nagpa-disguise lang to. May taklo kuyawan na siya kay magdako na kasi tindi. Sinana na sa manok nga. Diduol na sad. May taklo. Duwagi pang pusta. No. Wow. Bidugangan sa 30. Sinto sa tanan. Sintos na. Ano siya nga, no, tarungan ka. Ano siya, ako'y bahala. Sinto ni daw ka. Karon, glass na ng anak ron. Glass ng anak. Upad na. Naliog bito na yung manok bito. Iyang manok os kontra. Iyang manok, naliog. Katong mutingog ba? Ang sulti. No. Paro na berberak pa. Padungan ito ka lang na. Kurala ka ng kuwan. Oo. Kurala na. Ito, nag-anak sa... Nag-anak nang ni Takbay Taklo ko no.
Buhira, buhira. Buhira. Oh. Yan na rin. Lah, ako ka 200, 20,000 ko na pusta ko. Oo. Diyan siya kay siya. Wala, kaya wala siya. Look, okay ra. Yan namang manok. Yan namang manok ko nga. Okay ra. Okay pas alright. Sarong day. Taklo ba? Yan namang manok nga. Okay ra lagi. Dagag una. Ano kita klo? Anong dagan mo una? Musunod na ko. BTB. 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 Cebu. Break it down.